Happy 10 months, palangga. Galo, ay, ka-sexy man ana among Bia, ay. Pretty man ana, ay. Chuy ba nagpamptin ni mo, ay. Hi, Bia. Ipadulang imong kalabasa. Kadako sa kalabasa, ana, ay. Bi. Bi. Hi. Ka-pretty, ana. Good. Ka-pretty, ana. Imo na magikabayan. Hala. Ay. Baya, ka-pretty, ana. Bibi ni mama. Ay. Agaro, dance man na, oy. Oh, pretty man na, oh. Dara, may magalabasa, oh. Ha, hi, Bia. Hoy, gikan. Bi. Ah, kiss di ka, ana, di ay kiss. Play ka, ana, Bi. Pretty man lagi na ang baby ni mama, eh. Eh. Pretty man ang baby na, oy. Buyag naman ang 10 months ni mama. Oy, nice lagi kag attire, Bia. Bia. Hi, Bia. Eh, eh. Kamangan man ay ah. Eh. Ah, ka-sexy ana ay. Sexy outfit man na ang baby ay. Ah, oh, stand up naman na ang 10 months ni mama. Ay, botangi. Hi! Ah, sexy man na ang baby ng mama. Ay, ah, sexy man na. Ay, Bi, ato bang mama, Bi? Agoy, namong ka. Ah, aka pretty, ana. Ay, Bi, ato gan mama, Bi. Ato bang ni mama? Hi! Hi, palangga. Ah, gara, ana. Ay, uy, gitanggal. Nakita ng upaw. Nakita ng upaw. Ah, pretty man na ang baby. Oy. Oh, na nakita ng upaw. Ah, mas ala, oy, sa bakira man na. Oy, nakita ng upaw. Oh, gamay ra buhok ko. Gikaluan na gali. Ah, ka-pretty ana eh. Ka-pretty ana eh. Kamang-kamang man na oh, nakita ng upaw. Dali, dali, ito. Outfit man ta por di man na. Ay, dara oh, imong kalbasa oh.